September 25, 2023 sa adlaw nga Lunes. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan o ibutang ilalom sa katre, kundili iya inuong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang musulod sa balay. Kay ang tanan nga gitaguan mabutyag ug ang tanan nga gililong madayag. Busa pagmatngon kamo sa inyong pagpamati, kay kadtong aduna hatagan pagdugang, apan ang walay iya kuhaan bisan pagani sa diyutay nga iyang giisip nga iyaha. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.